Maayong buntag, mga kaigsuunan. Welcome sa atong morning devotion. Nining matawag nakabuntagon sa Tuesday morning, mga kaigsuunan. O padayon ta sa ato ang pagbasa sa pulong sa Ginoo. Continue ta sa imragyapon nga chapter sa Lucas chapter 14 verse 27. No mo kinino katong mga gikinahanglan, no, mga butang, no, aron mahimong unsa tong buhaton aron mahimo kitang usa ka tinun-an, mga kaigsuonan. So diri sa verse 27, mga kaigsuonan, nagaingon diri ang pulong sa Ginoo, o kinsa kadtong dili mo pas-an sa iyang cross ug mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Ang Dios magapanalangin sa iya ang mensahe karong kabuntaga. Salamat kayo, no, sa mensahe sa Ginoo kanato karon sa iyang pag-remind, pagtudlo dinhi kanato, no, ug paghatag ug pagtulun-an pinagi sa iya ang pulong. So kahapon ang atong mensahe pod, no, nga sa verse 25 to 26, no, kinahanglan dili kita magdumot sa atong amahan, inahan, no, even sa iyang asawa, iyang mga anak, o sa tanang mga tawo nga na kapalibot niya. So karon continuation ni siya sa verse 27, og usapon niini, no, nga dili katong dili mo pas-an, no, sa iyang cross ug mosunod kanako, dili mahimo nga ako ang tinun-an. Sa Mateo 16 verse 24, ato pong basahon ang mensahe sa Ginoo. They are related, no, connected ni sila. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, kung ang usa ka tawo buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan dili siya magtuman sa iyang kaugalingon, pas-ano niya ang iyang cross ug mosunod siya kanako. So mapuna, no, sa diri sa verse 27, dili yun kita mahimong tinun-an kung dili nato pas-anon ang atong cross, mga kaigsuonan. So natay na learn gikan ini nga mga message nga atong nabasa, mga kaigsuonan, no, o dinhi ato yung nasayran nga atong nasayran ang kinindi ang pagpas-an sa cross, no, nag-signify day kini nga kining atog yung pas-anon or i-deny ang atong kaugalingon, no, pag-deny sa atong kaugalingon ang mga butang nga nakagapos dinhi kanato, no, mga butang sa kalibutan nga nakagapos dinhi kanato, kaugalingong tinguha, mga kaugalingong desires, mga kaugalingong ambitions, mga kaigsuonan, o kaugalingong tinguha, kaugalingong ambitions, ang mga butang nga mga nakagapos, no, sa kalibutan, o mga butang nga sige nato ginahimo, mga kaigsuonan. So ato ang walaon na murag i-deny na nato, no. So, diri sa Mateo 16 verse 24, that if anyone would come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Muni gusto sa Ginoo nga atong buhaton aron kita makasulod sa iyang gingharian, makasulod ta diha kaniya. Og number 2, and come after me. So nagpasabot kini, no, as pag-follow nato kang Ginoong Hesus, no, include kini nga ato yung dawaton, no, ang mga suffering, mga persecution for the sake of the gospel. O sa atong pagsunod kang Ginoong Hesus, package na gyud ni siya, mga kaigsuonan. Not a disciple, no, dili mahimong tinuod nga tinun-an. Kung ang pasabot niini, kung kita mahimong tinun-an, kung sa atong pagpangalagad sa Ginoo is on and off ta, wala tay klarong commitment, dili ta serious sa atong pagpangalagad sa Ginoo, dili kita makalahutay ni ana, no, o kay dili kita mahimong disciple ni ana kay wala man tay klarong commitment. O kini atong pagsunod diha sa Ginoo, kini atong pagkabato, no, kining atong mahimutang disciple of Christ, kinahanglan yun self-denial, no, kanang wala dili gyud ang imo ang kaugalingon ang mapataas, dili gyud ang imong kaugalingon ang masunod, but
mas ma-priority pa nato, no, unsa ang mas priority ang God's will, no, sa atong kinabuhi over our personal desires and comfort. O daghan kay ta mga plano o gusto may tabo sa atong kinabuhi, o gusto nga daghan kayo tang gusto mahimo sa atong kinabuhi, but kung musunod ta ni Ginoong Hesus, kinahanglan gyud ta nga walaon nato atong kaugalingon. Dili ang atong kaugalingon ang masunod, but the God's will ang ato ang sundon. Kay kung ato-ato lang, no, atong hinumduman, kung ato-ato lang atong sundon is kanang wala gyud tay mahimo mga kaigsuonan, kay ang ato ang plano, it's not God's plano. Nahuna sa Ginoo, ang nahuna nato di po na mauyon sa Ginoo. So nindot jud kayo nga magpauyon jud ta, no, muuyon jud ta sa kabubuton sa Ginoo dinhi kanato. So kini pong pagsunod, no, kini pong pagsunod nato sa Ginoo, no, kining isip usa ka disciple, kinahanglan jud ka nga naay cost ni siya, na ani siya bili mga kaigsuonan. Dili lang basta-basta nga commitment, dili lang taphaw nato nga pagsunod diya sa Ginoo, pagsulod na pagdawat nato niini, no, but maghatod yun ni magbaton yun ta og kaning bili na ni siya cost mga kaigsuonan, cost of discipleship mga kaigsuonan. Kining it is a deep relationship, it is a deep commitment mga kaigsuonan. Nag-require kini og full dedication, full commitment diha kang Ginoong Hesus, no. Dili ni siya, it's not about only the salvation, but also about living a life that reflects Jesus' teachings in our life as our priority mga kaigsuonan. Diri gyud, no, mo reflect yun sa atong everyday nga pagkinabuhi, no, ang mga teaching, ang mga pagtulunan, no, ni Ginoong Hesus, ug moy atong himuon nga priority sa ato ang kinabuhi. Amen. Yung timanan ang atong yung pagpangalagad sa Ginoo, ang atong journey, no, isip usa ka disciple of Christ, nanginahanglan jud ni siya og total surrender, nanginahanglan jud ni siya og total commitment, ang ato ang time, ang atong kinabuhi, no, even our resources, no, yung ato gyud nang i-surrender diya sa Ginoo. O mayon jud ta nga wala na gyud ato ani, kundili is totally is it's all about God na yun mga kaigsuonan. Denying ourselves, no? Oo, ang ato yung ipaubos ang atong kaugalingon, no? Dili ang atong kinabuhi ang matuboy, but ang Ginoo mga kaigsuonan. Munang sa atong pagsunod diha sa Ginoo, kinahanglan jud ta og tabang sa Ginoo, nanginahanglan jud ta og kaning full commitment, kanang pag-ampo kanunay, kay dili man ni siya basta-basta lang man kaigsuonan, no, dili man gyud nato ni mahimo kung kita-kita lang, but pinaagi gyud sa tabang sa Ginoo through the Holy Spirit, no, ug by pinaagi pud sa iyang grasya ug gahom ato ning mahimo mga kaigsuonan, as long as gyud ta nga magpatudlo, magpa-correct, magpabadlong diha sa Ginoo. Men kay ug ato lang gyud pong hinumduman, kay dili man gyud ta ug atong hinumduman ang pag-remind sa Ginoo, ang dili mo pasan sa iyang cross, dili gyud mahimong iyang tinun-an. So kita nga mga disciple of Christ, padayon lang gyud ta, no, be prepared lang gyud ta kanunay, no. Oo, ato lang yung i-embrace ang mga challenges, no, ang mga sacrifices, no, sa atong pagkinabuhi mga kaigsuonan. Padayon lang gyud ta tungod kay diha sa Romans chapter 8 verse 18 atong basahon. Yun lang yun ta mga kaigsuonan, kay daghan yung mga pagsulay, no, atong nakuan dili nato na daganan, no, tungod kay diri sa Romans chapter 8 verse 18 nagaingon ang pulong sa Ginoo. Giisip ko nga ang atong mga pag-antos niining panahon na dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. So kini, no, kini di ay ang mga trials nga atong nasinati karon, no, ang mga kalisdanan nga ato na encounter karon, kini di ay mga butang nga dili kini mo last forever.
O lumalabay lang kini, o temporary lang kini. And God is turning your pain into purpose and your struggles into testimonies. Mo nang dili lang gyud ta mo undang, no? Dili lang gyud ta mo undang, di ta mo surrender. O dili ta mo hadlok, no? Sa ato ang pag-atubang niini tungod kay na ang Dios ang saad sa Ginoo, luyuday niining tanan nato mga pag-antos na ay panalangin, na ay hope nga ato ang madawat, no, luyo niining tanan. So padayon lang gyud ta, no, sa ato ang pagpangalagad, isip usa ka Kristohanon, isip usa ka disciple of Christ, mga kaigsuonan. Og dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Salamat kayo sa mensahe sa Ginoo karon. Og hangtod ugma mga kaigsuonan, the same time ta, the same nga oras ta mga kaigsuonan, padayon gyapon ta sa pag-like, comment and share niini nga video aron daghan pa yung mga anak sa Ginoo ang makadawat og makadungog sa iyang mensahe. And God bless and see you tomorrow. Bye-bye.